Sos, nanasan. Sige, sa kagpa. Unsan, tago ka kay na trabaho. Ang buwan niya kaya, hibaw ko kung saan sana pa. Sos, pamada na sa ga. Kaysa pa mag-iing mo pa ibgan. Ay nga, sus na ang tapos ibang tuwi. Nagkuhan ko anay ako ang kung kubal sa tiil. Oy! Sa artil gini mo, saman na kay murag duda ni kay kuno muda mao nga di lagi ka mag pa tarik na ko ari ako ang manok nga way bungot kay nagsige ka naman pasiksik-sik. Yap sige pa yung pagtanaw-tanaw na mga bintana rin kasi yung tanaw rin kanang ngagi ng mga gwapo natiso yung mga dunahan. Toko ka man lang. Nagtanaw ko sa tanon din na kabasig natumbang na sikuan. Yang ano lagi nga di mga magpa bagdok sama ka. Sa mga tiguang na tayo. Sige ka pagwapa. Unsa na taon ka Oh, siyempre, anak, gina para dito magsika. Ay, ani mo kinabuhi no. Sus, mao na yung mga style. Ako blackout ko ay pawagtang ko nito problema. Asa ka? Ngadto ko sa kong mami ko, ngita ko nito kayuhan kay bayan naman manari may bisig batari ko ning apil ako ang may sirte. Oh, ayun na lang na tarik mo. Ikaw sad ayuhan sa yung tan-aw yung mga gwapo-gwapa pantay lipulit na ko. Bubuha ka Picasso ko na imo nga Picasso da ana. Ilos ng dagkoy murag gwapo. Yo pa. Mura pa no gwapo. Ni ikaw. Gwapa ka, gwapa ka. Hour later. May ano nila kumilis ki. Basa-basa ba para. Kita din kasi yan. Kaingon ko nga. Basa ko. Sumusbangan ko. Pagpuwag ko. T-shirt. Para sakit sa iro. Kwardi basta ni ane. No kay panahon. Ini ah. Yung wak ka. Sigil ka. Patabang o mariyang palad ba. Ini kay. Ini sawa kay dito kung may Oh, itong tanong sige, likuan. Eh, sis na pa'y maura ni kalipay na itong tanong. Iya pag yung silusan. Saan naman lang yung klase ng banahan ni? Sige, kuha na iyang bagdok-bagdok. Pero, ito, silingan ayaw ito bubukan. Hindi kita glawas. Bus ako ba na bus ako? Lawas pero asol. Akato silingan ng itin ayaw ba ito? Taas kayo tao, hindi kay abs. Maagi gurto niya eh. Bantay ka na ako. A few moments later. Pans! Pans! Nakaibaw-baw ka? Baho parts. Nah, baho. Lain ako nga baho. Baw-baw mo? Ano manawag mga parts na? Huwag ko manindag baho. Ting-uwan bro! Lami ang baw-baw. Kumot-kumot ba? Kumot-kumot. Lain na kung baho kay sino ang giupaw man tumuyan eh. Oh, singaw mo siya ng baw-baw. Nya. Wala si parin tutong net nakirbatong pagkasilus. Wala ka Gusto mong dito. Oy, dito ay! Nanuka! Ikaw rabi nakita na ko nga piniliso nga babae. Mura kang kailang nasa batulina ba? Saan ba? Itisig na. Ano eh? Tunong kayo. Puro ko itlog. Ngita og dugan init. Ano ba sige? Wala. Dali. Ay, nanuka. A few moments later. Ang sus. Manari niya. Wa madlang buwang. Nabako ang lumboy na pastilan. Dai. Lingaw man. Pag-ilis t-shirt kay basa kong t-shirt. Aha! Hoy! Ang sagri! Mas ba? Ano na ako ka diri? Nagkupo ko yung ka nga. Ipaw ka nga si Lusa. Kaya ko ikaw ba? Bakit ba ito? Pari, imo pa yung di. Paso diri. Imo. Kung kawagin, ikaw pa. Wala! Oy! T-shirt oh! Ay basa kay siya! Nanguha mong t-shirt. Pasahin yung ikaw ba? Dugay po na pa yung mga dugay na tito na ibog. Pari, ikaw pa. Nagkawagin kay Karo. Ikaw dito ko naman red t-shirt kita Bards. Nisot ka diri. Ibaw ka nga. Sinuso kay ko niya. Sus, umalay ka. No. Ay, apart.